Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis, ingon usab katawhan sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako diay nga pahasubo natong tanan, labi na sa katawhan sa matuohon sa tibuok kalibutan ng mga Katoliko Romano. Kagahapon, mga alas 4 dinhi sa Pilipinas sa hapon, gilubong si Papa Francisco alas 10 sa buntag dito sa Vatican. Ug ang akong nalipay ko tungod kay daghan kaayo ang miduyog sa kasub-anan. Gani daghan magayo nga mga world leaders didto ang presidente sa United States miadto sa mga atong presidente. Nagpasabot kini nga sila mitahod gayon sa Santo Papa. O ingon man usab, giingon nga dulan sa 250,000, almost 300,000 ang miduyog, ang miapil o mihatod sa ato nga pinangga nga Santo Papa, Papa Francisco, didto sa iyang lubnganan sa Santa Maria Maggiore. Hinaot nga kita mulitok og mga pipila ka pulong sa pangamuyog pag-ampo. Gani karon gisugdan man karong adlaw, gisugdan man ang gitawag og nobina alang sa kalag sa purgatorio ug alang sa kalag ni Papa Francisco. Mao kini ang atong tradisyon nga mga Katoliko nga human sa lubong ang uban sa dili pa ilubong, pero ang Roma mitudlo kanato nga human sa lubong usa pa kita mag-ampo sa pahulay nga dayon nga gitawag og nobina sa mga kalag sa purgatorio, labi na gayon ang kalag ni Papa Francisco. Gisugdan ang tradisyonal nga pag-ampo sa kalag ni Papa Francisco karong adlaw Pitsa 28 ug matapos kini sa Mayo 6. Busa atong iampo kada adlaw mulito kita bisag one Our Father, one Hail Mary, one Glory be for the eternal repose of the soul of Papa Francisco. Ako tingali pong hangyoon ang naa sa mga parokya na tingali muhimo sab og pag-ampo alang sa kalag ni Papa Francisco. Muhalad og misa gikan sa Pitsa 28 hangtod sa Mayo 6. Di po na ko kalimtan, ako diyang timbayag pasalamat usab sa ato nga mga parokyano nga niadtong Pitsa 22, Abril 22, atong gihimo ang funeral. Ako na yung pasalamat sa mga matuohon nga bisan kadiyutra ang atong pagpahibalo, pero daghan kaayo ang miapil lakto pagasulti sa pagatinuod. Pitsa 21 didto na ako sa Manila kay doon naman kami doon namin retreat sa mga kaobispuhan didto sa Holy Land. Pero sa diha nga nakahibalo ako didto na ako sa pre-departure area. Nakahuman ako sa immigration, pero sa diha nga nahibaw-an namo Father ni Bishop Bong Bailon o ni Bishop Joey Rapadas nga namatay ang Santo Papa, ipauli kami sa among tagsa-tagsa ka diocese. Si Bishop Bong Bailon miadto sa Legazpi, si Bishop Rapadas sa Iligan ug ako riri sa Usamis. Among gisakripisyo ang mga napliti na unta namo tungod og alang sa among gugma sa Santo Papa ug among gihimo ngani sa Archdiocese sa Usamis atong gihimo ang iyang Requiem Mass, Funeral Mass sa Abril 22 alas 5 sa hapon ug daghan kaayo tingali mga 3 o 4 ka mga pari nga out of 50 priests sa Archdiocese ang tanan mitambong gayon. Busa akong pasalamat sa inyong pakigduyog sa ato nga pagbangutan sa kamatayon ni sa atong Santo Papa si Papa Francisco. Ako di ay belated birthday greetings ngadto ni Ma'am Teresa Cocos ngadtong Abril 26 o ngadto usab nga birthday ngadto usab sa pagsaulog sa ilang ordination anniversary ngadto ni Father Ruben Lustre nga misaulog siyang 41 katuig sa pagkapari ug ngadto ni Father Jerry Lawrence Tautuan nga misaulog siyang 3 katuig sa pagkapari. Karong adlaw Abril 28 maupod karon ang kasumaran 3 katuig nga ordinasyon pagkapari sa Presbyteral Ordination Anniversary pahalipay ngadto ni Reverendo Padre Andel John Baran
sa iyang ikatulo, third priestly ordination anniversary, ang atong kura paroko dinha sa San Isidro Parish, Villaflor, Oroqueta City. Busang ato ni Father Andel Jan Baran, salamat kaayo o akong giampo nga ikaw magpadayon sa pagkabuutan nga pare. Karon day sila ang pundok sa mga batanon kining nagbrum-brum to, nagmotor padung sa Kamigin sila. Ato lang ning tagaan o higayon ning mga batanong pare. Karang ato silang iampo nga malipay o walay kadautan nga may tabo kanila. Busang ato kang Father Andel Jan Baran uban tingali sa triste ka mga pare nga mga batanon, muadto sila sa Kamigin, magsuroy-suroy, unya magmotor. Hinaot nga walay disgrasya nga may tabo kanila. Ato silang iampo for their own safety. Ngadto usab karong adlaw usab akong birthday greetings ngadto ni Teban Kulkol nga anaa nagsakay-sakay og barko sa kining cruise. Inaot nga ikaw magmalipayon sa imong birthday karon ug ikaw akong gitimbaya ug nang hinaot ako sa usa ka malipayon nga kasaulugan sa imong adlaw nga tawhan. Ngadto usab ni Daisy Tapitan nga anaa sa Gango area sa dinhi sa Ozami City. Happy birthday usab iya pod karon nga birthday. Busa ngadto ni Teban Kulkol nga taga Labo, Ozami City, ug ngadto usab ni Daisy Tapitan nga taga Gango, kaninyong tanan nga nagasaulog karon sa inyong birthday sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa ato nga probinsya sa Misamis Occidental. Ako moingon happy birthday sa tanan nga gasaulog sa ilang anibersaryo. Salamat kaayo ug pasalamatan nato ang Ginoo kay kamo nakasaulog pagayon. Daghan ang nangandoy nga mosaulog sa ilang mga anibersaryo o wala gitugot kay sila gikuha naman sa Ginoo. Mao man bitaw nga ang mga kaparian, ako gyud nga dasigon ang mga teachers nga mosaulog sa ilang mga birthdays, ang mga kining mga foundation, kining mga pagkuan sa eskwelahan, sa simbahan. Mao man ni ang gidasig usab kanato niadtong 2021 pagsaulog nato sa ika 500 years of Christianity dinhi sa Pilipinas, that we have to celebrate anniversaries, that we have to celebrate foundation anniversaries. Muna nga sa mga eskwelahan, labi na dinhi sa Archdiocese sa Osamis, ato yung sa Ulogon, ang mga mahinungdanon o adunay kahulugan nga mga adlaw sa atong kinabuhi, labi na gayud sa parokya. Karong adlaw, ang kagahapon di ay, ako din pasalamat yun ko sa mga Divine Mercy devotees, labi na gayud ngadto ni Ma'am Bibi Matias o sa iyang bana nga si John Matias. Salamat kaayo ingon manusab ni Sir Cartaginas. Salamat kaayo Loloy Cartaginas ug sa tanan nga mga miyembro nga mga devotees sa Divine Mercy sa tibuok kalibutan. Gani karon kagahapon ato di ay nga gihalad ang ato nga nasod ngadto sa Divine Mercy. Doon na kita'y pag-ampo, walay pag-ampo, katalimbanong pag-ampo, kundi atong giampo ang consecration of our nation to the Divine Mercy. Hinaot nga inyo kining nabantayan o hinaot nga naampo kini sa atong mga kaparian. Ang atong ebanghelyo karon nining adlaw atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Juan. May usa ka pangulo sa mga Hudiyo nga ginganlag Nicodemo, nga usa ka sakop sa pundok sa mga Pariseo. Usa ka gabi ini ana miadto siya kang Hesus ug miingon kaniya, "Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat, gawas kon ang Dios magauban kaniya." Si Hesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kon siya mataw pag-usab." Usaon lang pagkatawo pag-usab sa katawo nga gulang na, nangutana si Nicodemus. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan sa iyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Si Jesus mitubag, "Sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kon matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Ang gianak sa tao, tao usab,
ug ang gianak sa espiritu, espiritu usab. Ayaw ikahibulong nga ako nag-ingon kanimo nga kinahanglan magpakatao kamo pag-usab. Ang hangin muhuros bisan asa kini mopadulong. Ang madungog mo ang paghuros niini apan wala ka mahibalo diin kini gikan o asa kini padulong. Ingon usab niini ang tanan nga matawo pinaagi sa espiritu. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ako yung pasalamat sa mga devotees sa Divine Mercy. Salamat usab kaayo sa ato nga mayor dinha sa dakbayan sa Tanggob. Iyag yun nga gi-welcome ang atong mga kaparian kay na ang parokya, ang syudad, ang dakbayan sa Tanggob do na may upat ka parokya at tulo ka parokya. Ang inahan nga parokya Tanggob City, ang Pangabuan ug ang Santo Niño Parish dinha sa Santa Maria. Ang atong kura paroko dinha sa St. Michael's Parish Tanggob City mao si Father Darrell Rosales ug ang iyang kaabag nga gasaulog kagahapon sa iyang Presbyteral Ordination Anniversary mao si Father Jerry Lawrence Tautuan. Dinha sa Pangabuan ang atong kura paroko Pangabuan, Tanggob City, mao si Father Alejandro Loloy Balbuena. O dinha sa Santa Maria, sa Santo Niño Parish, Santa Maria, ang kura paroko dinha mao si Father Edgar Canama. Salamat kaayo, Mayor Ben Canama, sa imong pag-welcome sa atong mga kaparian. Ang iyang niadto ako, pasalamaton kay ako kagahapon, nakaapil ako sa welcome sa atong duha ka pari nga si Father Darrell Rosales ug ni Father Jerry Lawrence Tautuan o ang iyang gipamulong sa atong pinanggang mayor, Mayor Ben Canapa, siya miingon, ako kining gihimo tungod kay sugod gayon sa akong paglingkod isip mayor, tulo ka tuig ang milabay, ako manggayod nga giampo ug ako gayod nga gipangining kamutan nga adunay gitawag og collaboration sa religious o sa civil sector. Muna nga, salamat kayo, Mayor. Salamat kay iya pong giimbitar ang mga barangay captains sa mao nga mga barangay nga nahisakop sa Mother Church ang St. Michael's Parish, Tanggob City. Usbon ko, salamat kayo, Mayor, kay wala gyud na mahitabo sa uban. Hinoon akong nakita didto sa Clarin nga gi-welcome pod ni Mayor Jojo Rua si Father Nestor Duhilag. O ginaut usab nga kining mahitabo usab kini. Malipayon po ko nga kadang mi-extend man sa iya nga welcome si Mayor Delio Lood dinha sa Sinakaban kang Father Juniper Ondo Roma. Papasalamaton kay ako kung adunay collaboration sa religious sector sa simbahan o dinhi sa LGU. Nga naman, kay aron walay panag-away kung doon nagali panagtigi sa pari ug sa mayor, wala gyud kaugmaon ang ato nga lungsod. Muna nga nindot yun kaayo nga dunay gitawag og collaboration. Kay ang parihar man nga mga katawhan ang gialagaran. Muna nga nindot yun kaayo nga dunay gitawag og collaboration. Maura na nga akong nakita nga mi timbaya o mi tabang mi welcome si Mayor Ben Canama, si Mayor Jojo Rua Ben Canama sa Tanggob, Mayor Jojo Rua sa Clarin ug si Mayor Delio Lood dinha sa Sinakaban. Mori kita sa atong ebanghelyo. Nindot yung kaayo nga atong ebanghelyo karon. Atong hinumduman nga kagahapon atong gisaulog ang Divine Mercy Fiesta o atong mahinumduman nga gipakita gayud sa Ginoo ang iyang tim-os nga gugma alang sa katawhan. Ug karon mao kini ang ato nga tema nga pamalandungan, ang walay sukod nga gugma sa Ginoo. Ug dinhi si Nicodemus nga usa ka Pariseo
kuan gid ni siya, nangandoy gid ni siya, kay muram na siya sumusunod nga nagtakuban. Kana bitawng nahadlok siya, tingali kanang doon na pa siya yung mga doubts, pero ato yun yung hinumduman ha, nga sama sa gisulti sa late Papa Francisco, siya miingon nga kining wa ni magpasabot nga kun doon natay mga pangutana ug daw dili ta kumbinsido sa atong pagtuo, wa ni magpasabot nga kita mipahilayo sa atong pagtuo. Nindot kaayo kung kita dunay mga pangutana, kay kung kita makadiskubre sa tubag sa atong pangutana, mulaw man ang atong pagtuo. Mipadayon ang ato nga mitaliwan nga Santo Papa, siya miingon nga wala may perpekto nga Kristiyanos. Ang usa ka perpekto nga Kristiyanos dili nato makita. Dunay uban nga moingon perpekto na daw sila, pero makauulaw kana kay kun kana siya perpekto ug mingon siya nga siya na maluwas kay perpekto na siya, wala siya gitawag og pagpakaubos. Kay ang tao nga dili perpekto sa kanunay maningkamot man nga muadto sa Ginoo, mangayo siyang tabang. Mao man bitaw nga ang atong kanhi Santo Papa nga namatay, siya miingon nga walay perpekto nga Kristiyanos, kay lagi sa kanunay kita muadto man yun sa Ginoo ngadto kang Hesus, ug doon na kita'y mga pangutana, ug kining atong pangutana mao kini muganoy kanato aron kita mamahimong suod sa atong Ginoo. Muna nga si Nicodemus usa ka matuohon ni Hesus, pero doon na siya pagduha-duha. Kadabang nahadlok siya tingali nga isalikway usab kay Pariseo siya, usa siya katawo nga dunay dako nga posisyon sa ilang pundok, tingali usahay gud kini bitawng natay posisyon, murag makompromise man ang ato nga pagtuo. Parehagod karon gud, doon naman tingali ang uban nga naa sa posisyon sa gobyerno, makompromise ang ilang conviction alang sa pagbutar kung kinsa ilang butuhan pagka senador. Are ba sila sa pundok sa kang BBM o are ba sila sa pundok ni Duterte? Pero sanglit naa sila sa gobyerno, naglibog sila unsay ilang buhaton. Pero ang pangutana niini, ang pangutana nga mo'y mudala ka nato sa hingpit nga pagsabot sa atong pagtuo, mao gayud nga magampo kita og ato yun nga kining tukion og atong pangutan-on ang Ginoo, kinsa man gayud ang mudala kanato ngadto sa maayo nga dalan. Pundok ni Presidente Marcos, BBM o pundok ni Duterte. Ug mao usab kini ang nasinati ni Nicodemus. Naglibog siya, musunod ba siya kang Kristo o magpabilin ba siyang Pariseo? Ug tungod niini, tungod kay siya mituo man usab kang Kristo, usa ka gabi ini ana miadto siya sa atong Ginoo nungutana, kining Rabay, nasayod kami nga ikaw usa ka magtutudlo nga pinadala sa Dios. Walay makahimo sa mga milagro nga imong gipamuhat gawas kon ang Dios mag-uban kaniya. Si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios gawas kon siya matawo pag-usab. Ang pangutana ni Nicodemus mao, unsaon man pagkatawo pag-usab sa usa ka tawo nga gulang na? Nangutana si Nicodemus. Dili niya mahimo ang pagsulod sa tiyan siyang inahan aron magpakatawo pag-usab. Si Jesus mutubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios gawas kung matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Unsa man ipasabot sa tong Ginoo? Ang ipasabot sa tong Ginoo mao nga matawo kita pag-usab pinaagi sa bunyag. Dina sa bunyag kita gihatagan sa makaluwas nun nga tubig sa kaluwasan o gingom na usab gihatagan kita sa Espiritu Santo. Mao man bitaw nga kining ang konfirma, when you receive confirmation, actually it is just to revive, to confirm, to make you strong in the Holy Spirit which you receive already during baptism. Mao na nga
ang atong Ginoo miingon kang Nicodemus nga gawas kun mataw ikaw pag-usab pinaagi sa tubig ug sa espiritu, dili ka makaangkon sa gingharian sa Dios. Mao na nga importante kaayo ang bunyag, kay ang pagbunyag naghawas man kini kanato gikan sa ulipnan sa sala ug nahimo kita nga mga anak sa Dios. Ug pinaagi sa bunyag gihatagan kita sa Espiritu Santo. Gihimo kita nga lig-on pinaagi sa gasa sa Espiritu Santo. Ug mao nga importante gyud kaayo nga ang bata mabunyagan. Mo na akong hangyo yun sa mga religious organizations. Ato yung dasigon ang ato nga mga katawhan ng ilang mga anak pabunyagan gayon. Atong dasigon ang ato nga mga bag-ong inahan nga mudala gayud sa ilang mga anak ngadto sa simbahan aron bunyagan. Usbon ko si Nicodemus usa ka sumusunod nga kining nagpahipi, wala kay siya mo pakita siyang pagkamatuohon. Apan sa gihapon siya nakahatag og maayo nga panig-ingnan tungod kay siyang mga pangutana na abliman ang atong panguna-una. Si Jesus mingon kaniya ang tao mamahimo nga makasunod sa gingharian sa Dios kung siya mataw pag-usab. Unsaon pagtaw pag-usab, unsaon pagpakataw pag-usab, pinaagi sa pagdawat sa tubig ug sa Espiritu Santo. O pinaagi ni ana kita mahinumdum na kinahanglan jud kaayo ang bunyag kay mao kini ang mupapha ang luwas kanato sa sala nga panulundon. Ang lain mga tinuhuan di man mo ila og sala nga panulundon. Apirmi man ako ng isulti pasagdi na sila kay kun ilang nakita ang kamatayon sa Santo Papa nga girespetuhan sa tibuok nga nasod, gani ang mga presidente o ang mga dagko nga mga hutong sa katilingban miadto man og miyukbo og mihalad og respeto ngadto sa Santo Papa. Nagpasabot kini nga ang atong pagtuo, ang atong tinuhuan aduna gyud gamot gikan ni Kristo. O ang atong tinuhuan gatudlo nga importante kaayo ang bunyag alang sa mga kabataan aron mahawas na sila sa sala nga panulundon kay pinaagi sa bunyag ang tubig nga ilang nadawat mo banlas man sa sala nga panulundon ug sila makadawat usab sa Espiritu Santo. Nindot kayo no nga ikaw nga nakadungog niini imo usab nga isulti ngadto sa imong isig katawo. Atog yung hinumduman ha, kaya nga itong Ginoo sa diha nga siya nabanhaw, iya ra ba yung giingon nga ako na tao, namatay, nabanhaw, inyo kining dad-on ng maong ebanghelyo, ang mayong balita sa tanang suok sa kalibutan. Ug inyo sila nga hatagan, nga bunyagan ninyo sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Hinaot nga ato gining mahinumduman. Lagi akong usbon ang ato nga mga religious organizations, ang mga Divine Mercy devotees, ang mga kining nagdala sa mga vocation committee, mga family and life, tanan nga mga religious organizations, mga catechists, ako tamo hangyoon nga atong isangyaw nga pabunyagan gayon ang ilang mga anak. Sa mga batanon, ako gitamong dasigon nga mosimba o atong paningkamutan nga inyo yung madawat ang bunyag, kay ang bunyag mo'y mubanlas sa sala nga panulundon aron ang Espiritu Santo mo'y mulig-on sa atong pagtuo. Igsuon ang mayong balita ang mong pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya, tempo sa timbunga,
siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako ding ipahibalo na karong Mayo 1 mauna ang piyesta ni Senyor San Jose isip magmumuo. Akong hangyoon o isultian kamo nga mo hatag kita sa atong respeto ni Senyor San Jose o gani ang orphanage nga gidumala ni Sister Aida Bano mohimo man sa piyesta didto sa ilang orphanage karong Mayo 1 alas 9 sa buntag. Og inig kahapon Mayo 1 moadto ako sa Sinakaban, Misamis Occidental sa parokya ni Senyor San Jose aron akong i-install pagkakura paroko si Father Joniver Ondo Roma. Alas 4 sa hapon, Mayo 1, dina sa Sinakaban, i-install nga si Padre Kura si Father Joniver Ondo Roma. O gini kaugma, Mayo 2, alas 5 sa hapon, muadto ako sa Talairon. O akong i-install pagkakura paroko si Father Regidor Abalde, Father Regidor Yeye Abalde. O gingo manusab sa Pizza Tres, piyesta. Bispira sa piyesta po kana sa Talairon. Mumisa po ako within the Fiesta Mass will be the installation of Father Regidor Yeye Abalde. O sa Pizza Tres usab, sa alas 6 sa buntag, mao ang Fiesta Mass dina sa Gango. Himuon ang Fiesta Mass sa alas 6 sa buntag o dinha usab sa maong Fiesta Mass i-install pagka kura paroko si Father Tony Sagrado. O human sa alas 6 moadto ako sa Panaon aron ako nga sa ulugan usab ang kapistahan sa Santa Cruz dinha sa Panaon o ako nga install nga isip kura paroko si Father Giovanni Banit Cañete dinha sa Panaon, Misamis Occidental, mga alas 9 sa buntag. Ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kitang magampo. Padayon kita nga maningkamot nga dili nato kalimtan ang pagampo labi na gayod sugod karong adlaw, Abril 28, gisugdan man ang pagampo nobina alang sa pahulay nga dayon ni Papa Francisco. Og matapos kini Mayo 6, hinaot nga ato kining hinumduman. Usbon ko akong presbyter ako nga greetings, congratulations ngadto ni Father Andel Jan Baran nga gisaulog sa iyang 3rd presbyteral ordination anniversary. Siya ang kura paroko dinha sa San Isidro Parish, Villaflor, Oroqueta City. O ingon manusab, birthday greetings ngadto ni Teban Kulkol o ingon manusab ni Daisy Tapitan nga taga Gango. Si Teban Kulkol taga Labo. Ninyong tanan nga gasaulog sa inyong birthdays o sa inyong mga anibersaryo, kamo akong giampo, hinaot nga ang Dios sa kanunay magapanalangin kaninyo. Mag-inampuay kita, kay ang pag-ampo mo'y mudala kanato padulong sa gingharian sa Dios. God bless. Mabuhay tayong lahat.